pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga itong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Surya, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Subalit malagim ang kasasapitan na Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ining naila na kaayong tulumanon sa radyo, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rini Obra ug Attorney Elaine Bathan. Igon man sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi, kining akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Jonathan. 29 anyos. Minyo ug wa pay anak. Taguan na lang sa bang akong address. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon namong magtiayon. Sa gipamati sa kong asawa. May problema mong gudmi sa among pagpakikilawas. Aron ninyo masabtan, sugdon ko sa dihang mga dalagag ulitaw pa mi. Ingon ini ang mga panghitabo. Den ka man gikan, Jonathan. Sa ilang Clara ma, Namisita na pod. aw, ako mang uyab ma. Unya, waka pul sige pamisita. Unsa ma? Waka ba pul sige pamisita lang. Wa ba kay planong pakasla na nimo si Carla? Aron makakita na mi sa among apo. Mama oy. Oh, si mama, oy. Hapit ka na mo lapas, kalendaryo tawhana ka. 29 anyos ka na, pagminyo na. Gipula na kanako din sa ato ma. Awa man, sad. Ang ako lang ba? Nakauyo namang gaan ng Clara. Og dili na nimo paningkamutan nga pakaslan ron. Basig mapulan na sigilan nimo pamisita. Unya, mangita na naglain. Ma. Kang ba nga agad yung tawanan ka, ha? Bayar man. Hinay kay kaglihog, bay. O sa problema mo, gipaabot nga, di ka pamandi ay magminyo, nga nung wa mo man nimo napakastis, Clara. Bay, Hmm. grispitahan ako si Clara. Ag yung mga plano. May mga gipa-eskwela pa magod siya, yung mga banghod. Oh. Pamagkano yung naglikay gimi nga makasa. Yan ang premarital sex. Hmm? Kay masing makasa ako. Simba ko mumabdo sinog di pa oras. Sa? Botong ipasapot nga, wa pa nimo na mahilaptis, Clara? Wa pa ba yun eh? Ah, pagkapobrihan nimo pagkalalaki, oy. Ang sabay? Hinay kay kaglihog, oy. Mas apa plan nimo ang kunong si Clara, be? Kano sa aman? Aw, unya makasal na may bay. Ah! Wala ang tao na mausuron ba, oy? Nga, humana sa kasal o first night nimo ang kuno ng imong asawa, sukod na daan ang uso karon. Oh, Hindi lang ko ana ba yun eh? ha? Kay supak rabasab si Clara ana. Ah, kaanto sa kaan, ano? Aw, sinabutan man namo bay. Ay, pastilan ako, bay. Di ko magsilbi, ano, eh. Kami sa akong asawa, bay. Sukod mi daan. Oh, mabdos na siyang daan nga akong kipagkaslan. Bay.
Ganahan na unta ko, Clar. O ginaot nga nakasabot ka na ako. Kasabot ko si mong gipati, Tan. Hibaw ko nga, grabe na ang imong pugong. Pero, sige lang. Manangit ko sa akong parents ko. Musugot pa sila nga magminyo na ko. Tinuod ka, Clar? O kinasab ka nga magminyo na ta? Wa ko ikasaway ni mo, Tan. Buutan ka. Ug gibarugit ka sa atong gikasabutan nga wa unay hilabtanay. Siguro ko nga di na ko kakita pa og sama nimo kabuutan, Tan. Oh, sige na. Manangid ko nilang mama ug papa nga magminyo na ta. Yes! Yes! Salamat, Clar. I love you, Clar. Unang gabi iron sa itong kasal. Ready ka na ba? Ay, sapa pa. Di kulpaan ba ako? Unsa? Ingon man si Bay Arman nga kulba ko na sa primero ra. Sa sugod lang ba? Ba nga sugdan na nato ang pagkalapang na tanining atong gibating kulba. Clar, ako na kita. Asawa na kita ka. Clar. Masulti ko. Wa ko hilab tidaan ang akong asawa sa uyab pa mi. Kay dako gid ko respeto sa akong asawa. Apan mao na mahinunto ang nahitabo sa unang gabi sa among kasal. Sakitan man gid siya kung mo penetrate nako sa among lovemaking. Unya, Unsa? Unya ba'y wa kay nahimo? aw nakahuman gid mi bay. Aw murag nisabot na masab si Clara nako. Pero naluoy kong Clara pagkahuman bay eh. Hibaw ko nga giantos lang niya ang kasakit. Normal lang na ba'y normal. Kay virgin pa mas Clara. Mauto nga gisakitan siya. Mao ka bay? Aw mao masanay akong nadunggan. Apan inaot lang ta nga dili na ingon adto ang iyang bation sa sunod namong lovemaking bay. Normal lang na ba'y, uy. Ganahan niya na siya sa sunod niyong lovemaking. Maayo unta bay. Kay mahadlok naman ko mohilabot sa kong asawa uy. Unsa? Nagihapag na pagtuon ana, uy. Basig sayo pang imong pamaagi sa lovemaking. Doon na daingon ana. Oo. Paminaw ha. Kay tudloan ti ka. Ha?
Kumusta naman? Mabdos na si Clara? Huh. Uy, unsa man ka? Wa pagin mo mabdo si Clara, ma. Unsa? May diferensya ba siya sa iyang pagkababay? Ha? Diferensya? Oh, ambot lasag ka, ma. Ipa-check up na, be. Pasig may diferensya. Kung nga nung hangtod karon wa pa gyud na mo mabdos. Ma. Oh, unsa? Mao lagi bay. Uy, so pagkamabdos akong asawa nga kasagaran, hindi magimi makahuman sa mong love making kay sakitan man siya. Kay, unsa mo ko na iyang gibati? Sakit lagi kuno. Sakit. Hapdos nga sakit. Bao nga dili ko katarong og hilawas niya kay maluoy man ko. Dako tingali kag bunal, tuwana ka. Unsa? Dako bunal. Di magud kaayo. Kining, asa man ko sa dapit bation sa kasakit sa ilawon pa? Kanang ilang giingon nga may madumbulan ta? Di man na mao yang gimo. Sa kilid lang gid kuno sa iyang puwerta ba? Hmm? Mureklamo siya kay hapdos kuno kaayo. Mao nga di ko makahuman. Uy, pa-check up ng imong asawa ba, oy? Kay basig, may sakit na siya. Unsa? Kasagaran, dili gid may mahuman og love making sa kong asawa. Kay sakitan man siya sa tunga-tunga sa mong pakikhilawas. Maluoy ko kay magpingit man siya sa kasakit. Ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, sakitan ang akong asawa sa tunga-tunga sa mong love making. Hapdos ko no ang isig kakilid sa iyang kinatao. Magpingit gud siya sa kasakit. Ngano makadiay ni? Ikaduhang pangutana, posible bang may sakit kaha ang akong asawa? Unsa masag kahit posible niyang sakit ana? Maluoy na ba hinuong ko nga mohilabot sa akong asawa? Ikatulong pangutana, kining gibati sa akong asawa, mao ka na inihinungdan kung nganong wa gid siya mumabdos? Unsa may akong buhaton aron mumabdos ang akong asawa? Ikaw pa og katapusan. Kinahanglan ba ming muduol og doktor? Unsa masab nga doktor ang angay namong duolon? Mahal ba ang bayad sa pagpa-check up ini? Mga pila man kaya mo magasto? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jonathan. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, kauban ako si Atty. Eileen Bathan. Kami ang makiguban kaninyo sa inyong mga kalibo ug gumunhap sa kinabuhi, muhatag og solusyon ug tubag sa mga problemang punto medikal, legal, emotional, personal, behavioral ug problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran dinhi kanamo. Pwede kini ipadala sa email address suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa diri sa among opisina sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong magtatampo karong adlaw si Junrel, wala niya gibutang ang iyang address. So ako i-greet ang mga taga Dalingding, Daan, Bantayan, Cebu. Mayong pagpaminaw ni Mimi Canales, ang ako ning nasakyan na itong sang adlaw pangog airport. O si Bobot Yap, diha sa Maya, Daan, Bantayan. Di si Mistro Toranolpo B. sa Avidra, diha sa Kabulihan, Limasawa, Southern Leyte. Hapit na ba ang 500 years anniversary sa Christianity sa Philippines. So 2021, daghan kayong mga turista mo na diha sa Limasawa Island, no? So balik sa atong problema, ang maitod kini siya ang asawa, no? Ulit lang ko sa iyang pangutana, kay medyo taas man ang atong nabati ganina sa drama. So nang pangutanan, sa kita na nga kong asawa sa tunga-tunga sa among lovemaking. Hapdos ko nang iyang kilid sa iyang kinatao.
magpingit gyud siya sa kasakit. Ngano man kaha di ay ni. Kini mo na yung gitawag sa among pagtuon sa medicine, labi na in the field of gynecology, nga dyspareunia or painful sexual contact, no? Kini siya mahitabo kung adunay vaginal dryness, kulang sa lubricants o lubrication, no? Pwede sa kini siya mahitabo kung ay infection or inflammation going on. Anatomical problem, no? Medyo nagid siya problema siyang ayang internal sex organ like scarring, no? Na ay operasyon sa una, unya may medyo ning ulat ba ning uwat, no? Pwede sad naapod siya tumor or kining gitawag nitong endometriosis or posible nga na sexually transmitted disease. Example, ani ng genital warts, no? So, mo na mga posibleng hinundan ngano nga na painful sexual contact na mahitabo every time nga makigilawas kasi mga asawa. Okay? Ikaduhang pangutana, posible bang may sakit ang akong asawa? Unsa man sad kahay posible niyang sakit, ana? Maluwi naman kung mga hilabot sa iya kay magsakitan man siya. Kinahanglan gini siya nga ipa-check up og ubigayni. Kay dito sa opisina o clinic sa ubigayni, speculum exam ni siya or mahimo nga i-subject for laboratory workup like pap smear, no? So, ikatulong pangutana, kining gibati sa kong asawa, mao ka ni hinungdan kung nganong wala gyud wala siya munabdos, no? Unsa may akong buhaton aron nga mumabdos na ang akong asawa. First, naghanggang factor nga no o dili nga mumabdos ang asawa. Usa ni ana, posible nga kulang kag sperm count, no? Any sperm count below 3 million per ml, posible nga dili ka makabnabdos. Another reason is that the timing, no, could be possible nga not during the around the ovulation time, nga wala pa matured egg cell ang mga asawa niya na may contact, dako ang chance nga dili ka mabnabdos, no? Posible sad nga kanang naa siya kining gitawag nato nga endometriosis or anatomical problem nga lisod gyud maka fertilize ang imong sperm nato sa egg cell sa mga asawa. So di sa mga possible reason ngano adto now wag gyud siya munabdos, no? Sa kaupat nga pangutana, kinahanglan ba ming muduol og doktor? Unsa masad klase nga doktor ang among duolon? Mahal ba ang bayad? Check up yani, mga pila man sad kaha ang magasto. So, I really don't know kung taga-diin ka, pero posible nga taga-Sibura ka tungkol sa mga apelido. So, kung nangyari ka din sa Subo, anyway, din na Bisaya sa Mindanao, naman tayo mga government hospital. Ano dati yung follow nga kung government o gynecologist, inferior na in terms of knowledge and everything kumpara sa mga pribadong mga gynecologist. Parihara na. Actually, maura maganin ni mga doktora na mahinbalin sa pribado nga to sa publiko nga mga government hospital, no? So, dual o government hospital para minus ang gasto, may gasto, labi na kung naatay PhilHealth or mga healthcare assistance. O niya, para nga masuka kung unsa gid ang mahimong posibleng hinungdan nga nung naamay gitawag na to og dyspareunia. Alright, so daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa. Kini ang akong suliran. Hinaot nga na sa kamoy nagkutlo nga mga pagtulunan karong adlaw. Dili ko mo maulang ang magpadala sa inyong mga sulat-suliran. Kaya kitang tanan walay exempted, no? Kitang tanan na problema. So sa makausapa, ako si Dr. Rene Obra, o ang akong partner sa ato na Eileen Bathan, anda magtagana nga muhatag og kulor, solusyon, kinabuhi sa inyong mga problema. Daghang salamat katak RMN.